Mga pagdahili sa yuta na hitabo sa lain-laing lugar sa Dakbayan sa Sugbo, gumikan sa pagbundak sa kusog nga uwan. Wara hinoy mga tawo nga apektado sa maong panghitabo. Ani ang report ni Femari Dumabo. Daling mitubag sa alarma ang mga barangay opisyal o disaster team sa nahitabong pagdahili sa yuta sa kilid sa dan sa may Lower Busay sa barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Gikordon dayon sa Cebu City Disaster Team ang midahiling dapit. Mato di Konsehal Inocencio Laquias, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction sa barangay Busay. Nga sa ilang pakisusi, usa ka bahin sa dan sa Cebu Trans-Central Highway ang apektado sa pagdahili sa yuta. Wala ra hinoy mga tao o mga panimay nga apektado sa pagdahili sa yuta. Samtang, gisubay usab nilag ang laing pagdahili sa yuta nga nahitabo diha sa Utlanan sa barangay Busay ug Babag Uno. Wala raw sa binuon kini nakaapekto sa mga mulupyo. Kung saan taman, mao namang yun atong panahon diri sa Busay, no? Prone kayo to sa landslide o sa baha. So amping ta o ampo tulo. First sa Kabungahan early mga past 5 nagsugod na sa Kabungahan, pero actually sa Kabungahan is wala may damage jud, ang nakuha nato is mga mangga. Samtang apektado usab sa pagdahili sa yuta na mga sitio sa Lupa Taguon, Sitio Kabarang, Sitio Arcos, Sitio Baksan ug Sitio Kadianoy Kasili sa barangay Sapang Dako sa Dakbayan sa Sugbo. Mato di Kapitan Jovito Ladrazo nga usa ka panimay sa Sitio Lupa Taguon ang naabtan sa midahiling yuta. May bata nga wa kagawa sa panaluwas ra hinuon gikan sa pagkatanggong sa ilang balay. Nakigalayo na ang Cebu City Disaster sa Engineering Office aron masusik kini. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live. Gibantayan sa kapulisan sa Talisay City ang kadagatan sa Dakbayan, ilabi na kay daghan ang nangaligo kagahapon sa buntag. Gipasidan-an nila ang mga nangaligo nga dili mo kumpiyansa tungod sa kabati sa panahon. Kinon malinawon ra ang kadagatan ug hinay raman ang bawd. Apan pabilin gihapon kining gibantayan kay posible man sab nga mukalit lang ang pag-unos sa hangin. Matud sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Randy Cabales, nakaalerto ang ilang search and rescue team. Nakiglambigit sab sila sa Talisay City Disaster Team aron paspas ang ilang pagtubag sa unsa may mutumaw nga alarma. Mitabang sab ang kapulisan pag-monitor sa mga landslide ug flood-prone areas sa Dakbayan. Ug padayon ang ato ang monitoring together sa mga barangay officials sa mga lugar nga na prone sa landslide ug labi na sad ang katong natay dakong sapa dinhi ato sa nang monitor sa in case of na ay overflow.